Mayong gabi, minahal kong mga karelasyon, ano kita sa atong minugbo nga Bible verse o samtang dili pa kita matulog, matulog nga kita o minugbo nga mga pulong gikan sa Laang Sulatan kung kini mao ang atong sikreto nga pagkidugtong ngadto sa atong mga Diyos. Ang tugon sa Diyos samtang siya kadisir misaka dito sa langit, isangyaw ang mayong balita sa tibuok nga kalibutan o sa diha nga malukop na ang tanan. Siya mobalik aron pagkuha kanimo kanako kun ikaw nagminatarong. Mga karelasyon, ang atong topic karon na sa kagabion unsa may kining turi mga karelasyon. Ang turi atong nabaluan nga kini pinakataas ngani milabaw na ngadto sa mga panganod ang ilang himo nga turi dito sa Babil mga karelasyon. Kung sa diha nga nakita sa Dios isaaran sila kaniadto nga dili na gyud palulupan sa Ginoo ang mao nga tibuok nga kalibutan apan sila nagtinguha nga naghimo og taas kay basin usab mahitabo pareha sa lunok mga karelasyon dili na sila mga lumos apan ninihigayon na usapod ang sinultihan nato so nagkasabot silang tanan nga maghimo og turi nga Babil ug sa diha nga nakahimo na sila mga karelasyon gigon og kini sa Ginoo kay misupak sila sa kasulti sa Ginoo nga dili na gyud lunukan isaaran pa sinuwid ini gayon nga adunay bangaw timaan nga dili na mulunok ang tibuok nga kalibutan. So ang mga tao kay gahi gibungkag gipatlaag ang mga sinultihan. So ang meaning mga karelasyon meaning Babil niya atong basahon dinhi sa Genesis kapitulo 11 bersikulo 9 dayon dinhi tungod niini ang ngalan ni adto gitawag Babil kay didto gihulagway ni Jehova ang sinultihan sa tibuok nga yuta o gikan dito gipapatlaag sila sa naong sa tibuok nga yuta. Ang meaning sa Babil mga karelasyon dito natibulaag ang katawhan nga usalamay kapinulungan mao ni karon nga daghan na ang mga sinultihan dunay Waray, dunay Ilonggo, dunay Bisaya, dunay Tagalog, dunay Ilocano, dunay Roso, dunay Nepal, dunay India nga sinultihan, dunay English, dunay Arabic, ug daghan pa mga karelasyon. Sumao ni ang hinungdan. Dito gipatlaag ang tanan mga karelasyon. Sumao ni ang atong minugbo nga Bible verse ning takna sa matahong nga kagabion. Ang gugma sa Dios magauban kaninyo, kalipay, pakigdait, o ang kalumo sa Dios magauban kaninyo. Sa makausa, mga inaw pa ninyo. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o God bless sa tanan.